when we also seek God to be our treasure, we spend more time for Him and with Him. And ang Ginoo nga atong giconsidering a treasure would also teach us to treasure the things, the people, the opportunities that He sends our way. Mayong adlaw ka natong tanan, ako si Father Eric, usa sa mga pari dinhi sa Redemptorist sa Sudyad sa Sugbo. O ganiya na punta sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Sa atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Hesukristo naghisgot about treasure. When we talk about treasure, sometimes the first thing that comes to mind is kaning mga material possessions nato o mga kwarta bahandi, no? But treasure is about what we consider to be important in our life. So these are our treasure, where we spend most of our time, our energy within the day. So nindot nga pamalandungan nato sa atong pangadlaw-adlaw, asa nato gina-exhaust ang atong mga energies, asa nato gina-spend atong mga time. Kaya kung ang tubag ana, mao po na siya, mao ang treasure or bahandi sa atong kinabuhi karon. Hinatong taisip mga Kristiyano, we make Jesus Christ to be our treasure. Because our treasure also defines kung unsa po ang atong mga buhaton nga pagpili sa pangadlaw-adlaw. Because our treasure shapes our lifestyle. So again, as Christians, we make Christ to be our greatest treasure. So that diha sa atong mga pagpili, kanunay usab haom sa mga pagtulunan, no gani sa mga hiyas usab diha sa ato ang Kristohanong pagpuyo. And hopefully, when we also seek God to be our treasure, we spend more time for Him and with Him. And ang Ginoo nga atong giconsider nga treasure would also teach us to treasure the things, the people, the opportunities that He sends our way. Busa kita usab mahimong maayong bahandi diha sa kinabuhi sa uban. Sana nga, sana all. Shalom.